and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Asa man siya kwarta? Oh, si Mr. Martinez kuno ang gastos tanan. Asa to? Oh, Animal kinis Mr. Martinez! Animal! oh, Makati, butakal yung dako ni si Mr. Martinez. Kati, nasuko ka? Nga na nasuko man ka ma. Okay sa dili maglagot ana ha? Nga nang iya matintalon si Janice. Hoy. Wa man tay labot anak nila. Naunsa man ka? Daga man si Ate Janice ma. Mo. Unya si Janice! Ni karingking sad! Aw gusto sa tingali ni Janice nga makaadto siya sa Hong Kong. Homok yun siyang ilong. Mama, uy. Kati, wa tay labot sa kinabuhi anak nila yung mag-unsa na sila. Oo, bitaw. Wa bitaw tayo labot. Unya, ang suko man ka. Ay kasuko diha. Magbuot ka diha. Makati, uy. Suko ko? Ma, maglagot ko ng mga lalaki, mga butakal kaayo, uy. Kati, Bibi, tawag ko na si Janice, bi. Tawag si Janice Franco, pugni na. unsa? Uy nga naman tao na, nga nung pugnan man ako si Janice. Aron dili siya madisgrasya ni Mr. Martinez. Mawa ko makasabot ng imo. Usapay, wa di mo masabti ha, Claire? Imong pakuntakon si Papa kang Ate Janice? Oo! Aron niya pugnan nga dili mo padayon. Nga dili siya mahangol og adtos Hong Kong. Wala. Para Hong Kong? Suko man gani kang Papa nga nagduda ka nga may kontak sila unya karon suguon nimo. Oh, bebe, kung dili ka mo kontak Franco, ayaw na lang. Di ko mamugus ni mo, kalitse. Be, Ma'am, Makati. Maasa ka. mola ka ka! Ay, Pa, naunsa man to si Mama. dambot oy. Huwag naunsa na siya. Dili ko makadawat ini. Dili! Animal ka, Greggy! Animal ka! Nga nang giingon man ko ni mo, ani. Nga naman. Nagutang akong dugahan, animal. Gastuhan niya si Janice. Lukatan niya og passport. Og mga to sila Hong Kong. Animal! Si Kati man na. Naas ilaw sa kahoyng salwag. Ug naay dakong tanong nga wave of love. Murag lang gilang. Oh, nungsam siya. Kinahanglan nga magkakita kami ni Greggy. Kinahanglan yun. Animal siya! Animal! Kati? Oh, ano naghilak mo ka? Kisa may nag-away ni mo. Pagsulti ka, pagkito ka, usaon ako. Dila rin way labod niya. Kisa may nipahilak mo. Hilamotek! Ano ka naghilak ka? Wa ko mo hilak. Wa! Oh, basa mong gani ng naong ni mos imong mga luha. Wa! Wa lagi ko maghilak. Hmm? Napuling ko. Sa? Napuling ka? Napuling gani. Napuling ko, wa ko maghilak. Leche! Ay, Kate! Hoy! Oh, wa siya maghilak. Napuling siya? Imposible. Si Bayotik ni. Franco. Oh, Bayotik. May tuyo ka? Oh, saan to? Imong giaway sa Kate? Sige, away ba? Uwa man. Nagilak mo lang ito. Oh, unsa?
Maghilak lagi. Anong maghilak man? Ngawa man ako siya awaya. Siya maganing nangiso gani. Ha? Nga naman? Ay, nasuko mo to siya sa ding akong gibalitaan nga si Janice muadtog Hong Kong. O gilukatan og passport ni Mr. Martinez. Nasuko? O lagi nasuko siya. Nakaingon gud siya kang Mr. Martinez nga butakal. Iya pa ganing gipakontak na ako si Janice. Di nga naman. Aron ako kunumpugngan nga di mo kuyog kang Mr. Martinez. Oh. Ikaw pang sugo? O lagi, ako'y gisugo. May Salman! Niya, asa naman siya? Ay, ito ani, sirit na to. Uy, lingi-lingi. Unsa? Uy, asa mo gato siya? Ay, si Kathy na pwede. Kakapoy ang babayahan niya. Hello? Sophia! Oh, Tabangi ko, be! ha? Pinaon sa kausin dito po. Wala kilak ka. Tabangi lagi ko ba? Unsa man, nasakpan na ka? Ay, dili, uy. Dili na mao. Unsa man di ay? Mo anak ko ni mo. Okay, dali. Magpaabot ko ni mo diri sa bahay. Si Franco. Hello. Oh, asa man ka? May gilakaw ko. Asa lagi ka? Hilom, oy! Sige, pangutana. Gisapot ko. Asa kutob ang akong pailob ni Mukati. Ang iyang reaksyon ganina. Nasuko siya nga nahibaw nga gilukatan og passport si Janice. Nasuko gid siya. Nagsilo siya. Kati, gitigom ko lang ning tanan. Gitigom ko lang. Ay, dali. Dayon. Salamat, Safia. Naunsa na sad ka? Bitaw eh. Maim na una kong tubig na ibig eh. Naghuot din ako dugan. O, sige, kadiwat. Kuhaan ti kag tubig. Naunsa Salamat. ka? Naunsa ko ay naghilak man ka. Nungono ko, uy. Pasag nilang una ko, be. Ipahungaw ko lang din ako gibati. Sige, ginhawa diha. Uy, basin og mulagom ka diha, ha? Di man makontak si mama pa. Gitawagan bitaw to nako. Pero gipagngan ako. Nya, gi-off ang cellphone. Gisapot man siya maayo. Dako lagi kausaban ang kinaiya sa imong inahan. Pa, pailob lang ha. Pailob lang. Si problema nimo. Si Mr. Greggy Martinez na sad. Oh, Sofia. Anak ko. Ang puso mo. Maghikog na lang tingali ko. Pinaunsa ka, uy. Maghikog na lang ko, Sofia. Aron matibuay ning tanan. Kati! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!